Aron nagtigom kita aron pagsugod nining solemne nga pagsaulog duyog sa tibok simbahan nga naglukob sa kalibutan. Si Kristo musulod na nga madaugon sa ihang kaugalingong syudad ang Jerusalem aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagkamatay o pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang mga buhat sa pagpanubos. Ug sundo nato siya sa iyang buhing pagtuo. Adhiya sa buhing pagtuo. Kung makikiusa kita kaniya diha sa iyang mga pagantos sa krus, makalaom kita nga makaambit usab kita sa iyang saymaya sa iyang pagkabanhaw. Magampo kita. O Diyos nga magagahom, nangamuyo kami kanimo. Bendisyon ni kining mga lukay o mga palma. Ug himua kini nga balaan. Karong adlaw nagsangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga among Ginoo ug manunubos ug hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo aron sa kadlaw ni ana mudangat kami sa kalipay sa bag-og tunhay Jerusalem. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo yung anak among Ginoo. Amen. To akong kato kani ko suwi. Pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni ikaw, Ginoo. Si Jesus mipadayon ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Sa nagkaduol na siya sa Betpahe ug Betania dito sa bungtod sa mga olibo. Ipadala niya ang iya paguna ang duha niya katinunan uban nining tugon. Lakaw kamo ngadto sa balangay